usab ko sa akong lawas. Mao ang ginasiguro nako nga I maintain a balanced diet ug ginasabayan nako sa pag-inom og MX3 capsule. Kung si Jesus kasangga nako spiritually, kasanggasan nako physically ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Blessed day, everyone. Ako po si Venus Ra. Akala ko conquering the universe was the ultimate. But there's more. Dahil dinawag ko ako ng Panginoon for a major purpose. To guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya I take care of my health through proper diet, exercise, and MX3 capsule. I am ready to serve. Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako fourth runner-up. First place ako sa puso niya. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón vegetal. Ave María, Ave María, Ave Okay. Usa sa mga taktika sa ubang mga pundok nga kanunay nga naningkamot nga i-discredit no ang pagtuong Katoliko para mubalhin no sa ilang mga pundok. Usa sa ilang taktika mao ang pagkumpara sa matuod nga iglesia nga atong mabasa sa Biblia, kung unsa ang kabutang, kung unsa ang hitsura, kung unsa ang ilang sitwasyon niadto, ilang itandi sa simbahan karon ug unsa na pananglit, no? Diha sa Biblia, ang simbahan ni Kristo o kapunungan nga gitukod ni Kristo simple ra kayo. Wala pa'y kanang mga daghang kasaulugan nga parehas ani karon sa simbahan nga nanay pagsaulog sa Christmas nga diha sa Biblia wala kuno. Wa may mabasa kuno sa Biblia nga Disyembre 25 sa ulugon ang adlaw natawhan sa Ginoo. Dayon ang Katoliko daghang kay mga pista. Mga pista ra ba nga wala diha sa Biblia? Sama anang pista ni San Vicente, San Antonio, o uban pang mga santos. Wala man sa Biblia, wa man nga sa ulog ang mga apostol ana. Niya karon malagi na naaman. Unya diha sa Biblia wala ebidensya nga garosaryo ang mga apostol o mga unang Kristiyano nga naa sa Biblia. Unya karon naa naman. So
ang Iglesia Katolika dili na mao ang matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Kay daghang kaayong mga practices gibuhat ang Katoliko. Daghang mga kasaulugan, mga pag-ampo nga wala diha sa Biblia, litra por litra, simple raman ang iglesia nga naa diha sa Biblia. So, ang Iglesia Katolika dili mao ang matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. So, mao na ikumpara nila. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, niya na usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ang atong mga amigong radyoman sa technical side, Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba, o atong pasiunang pagtimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, kasama ang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang tibuok yun staff dinhi sa mao nga istasyon. Kaganina di atong nakita po ang atong kasamang Annalyn, nga kanunay yung makita nako dinhi sa RMND Polo, nga nakita nako kaganina nga kuhan dyan, iyang gikuha itong sudlanan sa bulak nga atong ibutang diri sa istasyon diya sa atong imahe ni Santo Niño. Ako yun yung special mention kay touch kay ko og mga Katoliko nga libuto yung kaayo sa atong pagtuo. Kay sa atong panahon karon mura nagkawala. Yung pagkausok kay atong mga millennials ron, amot lang pipila naman kaayo ang mga dibuto sa pagtuo. Mao na nga sayon kaayo mo entrada ang mga kinibang atake sa demonyo kung nagkaanam tag dili aktibo sa atong pagtuo. So reminder lang sa mga igsuon nato, mga Kristohanong Katoliko, nga ato untang ipalabi ang atong tradisyon sa pagtuo. Dili ng mga bag-orang mga tradisyon ron nga wala di ra bata kasigurado kung mopaingon magitas Ginoo ana. Di ba? Now, ang tradisyon diri sa Biblia, kung atong tun-an, naay tradisyon nga gisaway ang atong Ginoo sama atong tradisyon sa mga Hudiyo sa Marcos 7 ba? Nga tradisyon sa ilang mga katigulangan sama anang kanabang. Pero murag po sila mo pakita nga relihiyoso ba, Kay na sila tradisyon nga mingon sila nga kining kwarta or hinabang, dili namon ni ihatag sa among ginikanan kay amon ning ihatag diha sa templo. Ihatag kuno sa simbahan. Now, it seems nga murag maayo ba kay ihatag ko sa simbahan, ihatag ko sa templo. Iamot. Mao nang gihimong rason, mao nang dili mo tabang sa ginikanan. Wala mahimuot ang Ginoo na, wa man magtudlo ang Ginoo na. Kana nga tradisyon ang pananglit nga gisupakan sa atong Ginoo, Kay masupak na mahinuon ang moralo nga dahuron ang ginikanan. Di ba? But pasabot, higugmaon gihapon ang ginikanan, Amumahon gihapon ang ginikanan, Na gihapon tay responsibilidad nga moamuma o mohatag ba, mutabang sa atong ginikanan. Susayop ng tradisyon ni adtos mga Hudiyo ang butog na aba pug kaingon anak karon nga dili mi muhatag sa among ginikanan, di mi mutabang sa among ginikanan kay amo man ning ihatag des templo. Na mura bag relihiyoso kunuhay pero naay balaod nga gisupak kanang pagtawor sa ginikanan. So ang tinuod nga nagsimba sa Dios, nag-alagad, nag-amuma po sa ginikanan. Ingon na, dili na mo na ingon nga, dili may sa mong ginikanan, kay sa Ginoo ra gyud. Paras ra ba na anang maingon ba nga, Ginoo ra gyud, Kristo ra gyud. Di na mi mo tuman anang balaod simbahan. Kay Ginoo ra man. Wala mamatikdi nga ang pagtuman nato sa mga regulasyones sa simbahan, may pagsunod nato sa Ginoo kay ang simbahan lawas man sa Ginoo. Lucas 10:16 nag-ingon ang atong Ginoo sa iyang simbahan, ang naminaw ninyo sama rang ako lang giparaphrase, ang naminaw ninyo sama rang naminaw nako, ang wala maminaw ninyo wa sa minaw nako.
Subakak ng mutuo ko tas Ginoo niya, di ta mutuo siyang simbahan. That's wrong. Nganong niingon man si Apostol Pablo nga ang iglesia kuno haligi og sukaranan sa kamatuoran. So, haligig sukaran sa kamatuoran ang simbahan o iglesia nga gitukod sa Ginoo mo nang angay ta mo tahod. Diba? So, mao na. Unya karon adto ta atong issue karon atong i-special ni ato ning hasta sunod Domingo no kung itugot sa Ginoo nga magpadayon gihapon ta no ni atong tulumanon. Kining tradisyon pananglit sa atong Christmas. Now, tinuod jud litra por litra. Wa gyud ko'y nabasa nga ang una mga Kristiyanos di sa Biblia, particular gyud ang mga apostol. Wa gyud ko'y nabasa litra por litra nga ilang gisaulog ang Disyembre 25 adlaw nga tawhan sa Ginoo. Pero naalay mga murag makaingon ta ba nga makita nato nga susama pero dili gid pareha sa ato karon no. Okay, para nako pud katong pagkatao sa Ginoo katong giduaw siya sa mga giilang tulo ka hari ko no o mago. Para nako lang no usa na to kapag sa ulog katong pagkatao sa Ginoo nga kay nalipay man sila sa pagkatao sa Ginoo din ilang niadto sila dito. Para nako sa ulog na to. Kay kung wa sila wa sila pag-ila, wala sila pagbalaan, wala sila pagtuo, no? Sa Ginoong Hesukristo, wa sila pagtahod, di nila to gibuhat. Dapat nga ilang giadto ang Ginoo, ilang gitanaw, samara nga silang gasaulog. Ilang pareha sa ato karon nga pagsaulog. Di ba? Pero mao lagi no. Ang mga kasaulugan nga gihimo sa simbahan para nako doon na ni siya kanang pagtugot sa langit. Bisan pag bag-o ra na gipang pangmugna ng mga kasaulugan, no? Sama na mga pista na to nga siging gadugang. Anong siging gadugang atong mga pista? Kay ang atong mga pista ron nagsintro na sa kabalaan sa mga santos. Kay kung moadto ta sa gipamulong ni San Pablo katubang gipapas tong mga karaang mga practices katong mga ceremonial laws, mga kasaulugan, mga pista sa daan naman na sa Colosas 2:14 hangtod 17 nga gipapas na nga mga kasaulugan. O bitaw maingon ang mga igsuon natong Adventista nga gipapas na magha gamit mo anang Colosas, gipapas na magha ng mga pista. Wa naman kay mga pista. Kay gipapas na. Yang ano napa mo mga pista ron, Katoliko. Daghan ra ba kayo? Siging gadugang. Di ba? Ako naman yung gi-explain, gabalik-balik na nila ko. Alang sa mga wa pa kahibalo, wa pa kadungog atong mga Sibya. Maingon ko nga, ang gipapas ang karaan. Kadtong nahimo, panahon sa karaang kasabutan. Okay, doon na may mga kasabutan nga gipapas, no? Colosas 2:14-17. Kaya nga naman, katugong karaan god gitawag tuksyado, landong, sa to pa dili pa to. Naay gipaabot nga katumanan sa bag-ong kasabutan sama atong pag-isa sa ribulto larawan sa bitin nga tumbaga. Mo to'y gihimo, ang gisugo sa Dios si Moses sa paghimo ato. Pero ang katumanan ato, ang fulfillment ato sa New Testament katong pagpatay, no? Katong kamatayon ni Kristo sa krus nasa Juan 3:14. Dayon gihimuan po nato handumanan mo nang natay mga kursipiho. Di ba? Dayon kadto pong ako naning gibalik-balik kadtong circumcision nga entrance sa kingdom sa karaang tugon, ang fulfillment ana sa New Testament bautismo gipasabot na ni San Pablo sa Colosas 2:11-12. Di ba? So naay katumanan, naabay transformation ang maong practice. So kay gipapas naman tong karaan, mauna nga ang mga bag-ong opisyalis, ang mga bag-ong authority, pwede po maghimo og bag-ong mga kasaulugan. Di ba? Bag-ong mga kasaulugan. Unya ang mga bag-ong kasaulugan po nga himuon sa Katoliko, simbahang Katoliko, kanang nagsintro sa kabalaan sa tao. Nga naman, kay ang dugukan yung gospel, pagtulunan sa Ginoo kana yung kabalaan. Basa gud mo ang Marcos 7. Di ba ang kahugaw nga iyag yung gihingusgan nga ato yung likayan kana bang mga batasan nato magikan nato gikan sa sulod
mga kinaiyan na itong dili maayo, nagikan man na sulod na to. Kaya na makabuhat mga buhat nga dili maayo. So, mao mo kuno na likayan, no? Marcos 7. So, ang Ginoo nakasentro sa pagkabalaan, no? Sa pagkamatarong. So, mao na nga, ang simbahan po, ang iyang mga pista ron, pahinungod sa mga balaan. Kaya mao man ay gospel sa Ginoo, mao man ay gitudlo ni Kristo. Nga, ato yung paningkamutan ang pagkabalaan. Samaan ng Matthew 5:48, kung ako masayop sa pagpugnit og teksto nga naingon si Ginoo, pag mahingpit kamo, ingon nga inyong amahan sa langit, hingpit. Lisod kayong paghingpit, no? Di ba, maingon galita nga, usara may perfect Diyos naman. Kanya, kita ang Katoliko, giingnan ta, kita mga Kristohanon, kita tanan, giingnan si Ginoo nga, pag mahingpit kamo. So, di na imposible ang paghingpit. Mahingpit magyuta kay katong mga kalapasan na to, mga utang na to, papason mo to sa Ginoo, magbag-o na ta, maborn again na ta, no? Pinaagi dias bautismo, bunyag. Then kung dili na ta mabuhat og daotan, di ma-perfect ta. Na kung doon na pa tayo mga mahimong mga venial sins, mga ginagmay sala, ma-erase ra mo po na inig tuon na ta sa langit, mawala naman na. Kay kung doon na tayo gamayng mansa na, aman tayo purgatorio, na po tayo si paritapikan, daghan mang dilimuto og purgatorio. Okay. Asa man ko na mabasa litra por litra, madaot lagi taan ng litra por litra. Naaman ko, dili mabasa ang litra, pero ang gipasabot na as Biblia, no? Kanang linisana, nanang linisana, no? Si Pablo nakisgot ana sa 1 Corinto 3 nga na kuno'y gipasabot niya ganting madawat, no? Pero iagi sa paglinis, kalayo ang iyang term gigamit na 1 Corinto 3:15. So, masabot na to na nga na di ay kahimtang nga sa di pa ka maatog langit iagi sa kagsunog o ipurga sa ka, di ba? So na ay mga implication na no? Although si topic na to ng purgatory. Okay, di isa na nato isgutan doon. Diri sa tas mga kasaulugan. Now, ang mga bag-ong kasaulugan na to ron, mao nay mga bag-ong ceremonial practices na to. Kay ang daang ceremonial practices gipapas man ni Kristo sa krus, ang mga bag-ong pari pod pwede na pod maghimog mga bag-ong kasaulugan. Now, unsa may atong key verse ana nga atong isupport. Una, ang authority sa mga pari gikan man na sa mga apostol, no? Authority sa mga obispo. So, kung naay authority ang mga apostol sa pagbayn og los, kanang sa Mateo 18:18, bisag unsay inyong idili og itugot diri sa yuta, binding and loosing man na, di ba? Bisag unsay sa Tagalog pa, anuman ang pahintulutan ninyo at ipagbawal, pahintulutan at ipagbawal din sa langit. So, mao ni akong gigamit nga teksto nga bisag unsay officially mugnaon sa simbahan, aprobado na sa langit. So, kung aprobado sa langit, so mahimo na ng sugo sa Dios. Mao ni ang kanunay nako yung i-share sa mga Adventista. Kay murag wala sila masayod ba nga na ay mugna sa tao nga mahimong balaod sa Dios. Di ba? Tagaan mo na kong sample, bisag dili gali sa simbahan. Sa Roma 13, ipatahod ang gobyerno. Hato pa, sundon sab nato ng mga balaod sa gobyerno nga di lang masupak sa simbahan o balaod sa Dios, di ba? So, kana kung ato ng sabto na di ay balaod sa tao nga mahimong balaod sa Dios. Ano man kay kung dili ka motuman ana nga gibasbasan na sa Ginoo, asa marang gilapas nimo ang Dios. Di ba? Kanang pagtahod sa gobyerno, panitan na moingon ang simbahan bayad tag tax. Unya kay ipatahod ng gobyerno, mando nga na sa Biblia, naaman na sa Biblia. So kung mutuman taan ng balaod sa gobyerno, nga wa lang malapas ang balaod sa Dios, samara nga ang Dios may atong gituman. Kaya natagaan man siya authority. Di ba? Nga naman na, samot na ang mga opisyali simbahan. Kung unang mga ministro sa Dios, mga apostol, unsa may ilang authority, unsa may ilang gahom ba na sa Dios, kanang binding and loosing. Anuman ang pahintulutan ninyo at ipagbawal, pahintulutan at ipagbawal din sa langit. Pagkaklaro, ana.
Tingali ang uban mo ingon mga apostol naman wa may labot mga obispo na ang na may rule succession of authority, rule sa succession, di ba? Para sa anang authority sa presidente. Kung mabakante ang mupuli, siya na po magupot anang authority. Kanang Chief Justice. Ang authority sa Chief Justice mapasa-pasa na sa mga sumusunod. Authority sa Vice President anang office katungdanan. Kapitan, mayor, mapasa-pasa na. Kung unsa ang authority sa gihawiran na ng tuhana, mapanunod na sa mga sumusunod. History will show us. Klaro kayo na. Mga obispong katoliko ang nakasunod sa authority sa mga apostol, mao nang sila, pwede sila magbugna po. Kung unsay gusto nilang kasaulugan. Di ba? Unsa may key verse factor na tuhana? Kanang Hebrehanon City 12. Hebrehanon City 12, unsa may mabasa diha? Kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Unsa man ang balaod gipasabot diha? Natural dili na ang moral law sa Dios. Kay ang moral law sa Dios dili po na mausub. Kay wa po'y pare nga mangahas og usub ana. Kanang moral law. Rasa nang ambot lang og naa manggaling pero dili na opisyal. Okay. Officially, ang Katoliko, wa man ginuingon nga atong usbon ng balaod nga ayaw pa pangawat. Ato ng usbon nga pwede na mangawat. Wa gyud mag-ingon ang Katoliko ana nga pong moral law nga ayaw panapaw. Wa sukad gikan pagsugod nining simbahan na hangtod karon. Wa gyud obispo nga nakaingon officially nga oy pwede na ta manapaw ron. Mangawat sa tanan diya, kanang ayaw pagbatog laing Dios. Nagyapon na sa katikismo na to. Masaypan lang na ato mga revolto kay Diyos ko, no? Diba? Dili man tanang revolto Diyos, wala sa Biblia po, diba? Nasa Ezekiel 41, 15, 20, ang templo sa Diyos, gihulagway nga na ay mga revolto. So, kinahanglan masayot po taon say revolto nga Diyos nga gibawal, unsa po'y revolto nga gitugot. Diba? So, mauna na, daghang kayong mga pasikot-sikot aning Biblia nga, ayuhon yun na to, kay kung masipyatan na, maprotestante po ta, no? Mubiya po ta sa Katoliko. Ako diyan niyan to, hapit mo kung mubiya sa Katoliko, anang magpataka, tag timbang-timbang aning basa-basa sa Biblia. Nga, dili ta mo salig sa tinuod nga mga authorities, mga obispo. No? Kay karon daghan mang nagpaka-authority. Moingon sila nga mga obispo ako ni authority pero kanang ilang gihimo unsa man day na kanang ang ilang kunong interpretasyon may correct. No, di ba sa marang nga gihimo nimong authority imong kaugalingon. Naiuban moingon nga pasensya na pasayloa lang gyud ko pero ako lang ning gihimong example. I hope nga dili mga suko ang mga sakop ani. Kanang moingon nga si Tatay Paulino kuno Santo Papa. May usa ka apostol nga nagsulti ana. So gama-gama nga pagtulunan. Pagkadaghan. Pagkadaghan ay uban maingon si Felix Manalo kuno sugo sa Dios. Anghel pa gyud. Then ay sa Davao po di lang nako isgutan kay matay sakit na gyud kayo. Nga nagatubang ganing kuan ron. Kanay na murag na kaso. So, mauna nga, kining mga inani mga kasaulugan na to, kining key verse na to nga, Hebrehanon City 12, ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Ang bot pasabot anagod kay sa New Covenant, bag-o na pod ang mga pari. Sa to ba, bag-o na pod ang mga officer nga pamilyo ng Ginoo. O bitaw nga nagtudlo siyag mga apostol, kay bag-o naman ang gingharian. Ang karaan ilisda na to. So ang uban gani ilang gamito ng Malakias 2:7 ba na nga na mga pare dihang gisaway sa Ginoo. Ang mga pare manasda ang kasabutan, dili man na ang mga pare sa Bagong Testamento. Bagong kasabutan kini ato mga pare karon. Di kay tingali kung naapoy mga pare ron sa New Covenant nga ang wa magtinarong mahimong maego pud ana. Okay na man po yung mga pare pong salawayon. Pero dili tanan. Diba? Pero kanang kutluon nila sa Malakias nga gisaway ang mga pare diya, ang katunang mga contextually, mga pare nasda ang testamento. Dili na mga pare na to karon.
Pero may mo pong nagyapoy mga pari ro nato nga maigo anak kadtong mga pari nga wa magtinarong. Pero dili tanang mga pare po na tuwa magtinarong. Okay, nasa Revelation ay mga pare dihang di nakita sa pananahon nga tuwa na nagbistik puti nga tuwa sa langit. Di ba? Mga pare pong balaan. Di ba? So, kanang giingon sa Hebrohanon City 12 nga ilisan ng pagkapari, ilisan ng balaod. Ang balaod yung pasabot nga pwedeng mailisan kanang mga ceremonial kanang essence sama ng mga kasaulugan, mga pista. Now, 3 minutos na lang nahibilin ako ni Ipadayon sunod Domingo po, no? Kay kining mga bag-ong kasaulugan nato ni development ni paglambo ni, no? Dili tanang mga kalambuan pagsimang sa ebanghelyo. Kung atakihon sa mga dili katoliko ng mga kalambuan nato, sa marapong giatake nila ilang kaugalingon kay sila naglambo man pod nga naay gihimo nila ron nga wala pa sa una. Pananglit, ang mga apostol sa ilang panahon, ang ilang kasulatan nga kutloon Old Testament pa lang. Kaya wa ba sila New Testament compilation? Ang mga kuan ron, mga dili katoliko ron, ang ilang Biblia ron, kasulatan, kumplito naman ay Old og New. Sa to pa, sila naglambo. Kaya na ay panahon sa mga apostol nga wala pa, pero karon sila ilan ang gibuhat. Isa pa, ang mga apostolis sa una, wa pa sila kaugalingong balay alampuanan. Kay magtigom-tigom sila, magtago-tago pag gani kung mahadlok sila, di aras balay. Wa pa sila kaugalingong simbahan gyud, balay sa pag-ampo. Di ba? Basa harago ng Biblia kung ang mga apostol na ba sila simbahan kaugalingon? Wala pa. Magtigom-tigom sila sa balay. Pwede po sila muadto dito sa templo sa Judaism. Templos mga Hudiyo, kay aron makasangyaw sila dito, pero dili man to kaugalingon nilang simbahan, di man to Christian temple, Jewish temple man to nga, muadto lang po sila kay aron manudlo. Nya karon ang mga dili katoliko ron na may kaugalingong simbahan. Then butangan pag yung kanang nimtag yun sa tubangan simbahan, sa Biblia, di mga kitaan na. Ang mga apostol naghimog kaugalingong simbahan din, kabutang po dito mo ni ang ngalan sa ilang simbahan. Uloy! Sila mismo gagalambo. At atong Biblia ron na anay kapitulo bersikulo. Panahon sa mga apostol, wala pa. Bisan mga dili katoliko, nagamit og mga kalambuan nga mugna ra ba pus katoliko. Kanang pagbutang og chapter og verses, di ba? Katoliko may gagamaan na. Kanang pagdeklara pila ang basahon, opisyalist, katoliko gapoy gamugna ana. Wa man nahimo sa mga apostol. Bisan sila ni apil ang mga kalambuan, pero ang ubang kalambuan nga wala sila ilang atakihon. Sa may tawag ninyo ang mga tao ngayon na. Di ba? So, wala naman daigong panahon, pasailuwa lang yung kung medyo sarcastic lang. Okay? Pero kinahanglan masayod tas kamaturan. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Ang mga sambunggin, Aptik Banat para makabot ang pag-asenso. Sa dagang klaseng sakit, dapat ang balsad na Aptik Wood, Rexidol 4. Aptik Banat, tilak sa pamao, hasta labad sa ulo. Kailangan o buha, Rexidol 4, Aptik Banat, sama. Paracetamol caffeine is the generic name of